Oh, kung kaya itong tagutungan, no? Ato nilutuong karon. Sa may mayo ni. Ato ni gataan. Itong spicy ba? Birahe. Punta na to sa sindahan guys, oh. Mana? Umaak man. Nabutang ato tagutungan. Ipak mo akong kamay. Tama. Hindi ang isa. Pagkuhan ba? Ano ka man? Oo, galagin. Aga. Aga-aga dia. Ay, gilintingan. Gikuha ng tinaid eh. Dito ni. Butahan mo sa dahon kay para. Pada sa grabo. Anting-anting ba? Yeah. Dili lang at pabukalong kay. Nagkaapi lang kuan kay palit yan. Naratong lamas, oh, sa atong ginataan niya tagutungan. Naro, luya, sili, ahos. Kemudian sanlad. Grabo. Bombay. Naratong kinagud ni lubi. Saog. Siminduk-duk mo na. Ay, naram pareho. Ato na isod sa kabo. Dito na yabon niya. Ikutan na gid siya. Tagutungan. Sa amo din Bisaya, mo gitawag nga tagutong. Oil butang na to. Sili butang na to. Ahod. Bye. Ya. Ang gata to. Tagutong binigang. Dong grabo. Tulog ko ng I love you. Kanlan. Magic sarap. Ito ka power, gamay lang. Gamay lang ko ani. Daog na ni. Atong gata, oh. Spiso nga gata. Ato na ibutang. Okay.
Ba. Ano kaya? Tutuan?